Maayong buntag mga igsoon. Salamat na sad sa Ginoo kay niining adlaw magpadayon na sad ta sa pagtuon sa mga buhat nga series o episode 39 ta karon. Hapit na gyud nato mahuman mga igsoon ang pagtuon sa mga buhat kay ang mga buhat hangtod kini sa episode 42. Busa, salamat kayo sa Ginoo sa atong pagkamadasigon gyud sa pagpadayon sa pagpaminaw nato sa mga buhat. Og karon mga igsoon, ang tekstong atong isgutan mao ang mga buhat kapitulo 25 bersikulo 1 ngadto sa 27. Halos tibuok kapitulo atong mahuman ining adlaw. Og atong mahimbawan gani dinhi ang mahitungod sa hearing ni Pablo atubangan kang Festo. Mao kini ang bag-o nga gobernador nga nakapuli kang Gobernador Felix. Og daghan pagid kaayo ang atong mahimbawan pinaagi sa atong pagtuon karon. Mabalik na kita sa pagisgot para nga mapresko sa atong mga huna-huna ang atong gisgutan sa miagi ug makasumpay dayon ta sa atong isgutan karon. Sa miaging episode mga igsoon nagtuon kita mahitungod sa pagpadala ni Komandante Lisias kang Pablo didto kang Gobernador Felix. Kay napiligro gyud kaayo ang kinabuhi ni Pablo tungod sa pagpanumpa sa kapin sa 40 kabuok nga mga Hudiyo nga dili sila mukaon ug dili gani sila moinom hangtod nga ilang mapatay si Pablo. Ug nagtuon usab kita mahitungod sa paglugsong sa labang pangulong pari nga si Ananias didto sa Cesarea. Ilang gigukod si Pablo didto kay nagikyad sila sa pagpasaka og kaso bato kang Pablo. Ug ang kauban ni Ananias mao si abogado Tertulo nga ilang mamumulong ug ang uban nga mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Ug ang gipasaka nila nga kaso mga igsoon diha kang Pablo mao kini. Sumala sa atong gitun-an tigpasiugda kuno si Pablo ug mga kagubot sa tanan nga mga Hudiyo sa tibuok kalibutan. Pangulo pa kuno si Pablo sa pundok sa mga Nazareno nga sa ato pa gapasabot siya nga kulurom si Pablo ug wala siya'y insaktong gabarugan. Ug misulay kuno si Pablo sa pagpasipala sa templo. Ug gihatagan si Pablo og higayon sa pagpanalipod sa iyang kaugalingon sa gobernador kung unsa lugar ang iyang makasulti batok niining gipangsumbong sa iya. Misulti si Pablo mga igsoon nga wala siya makalalis ni bisan kinsa sa templo, sa syudad ba o sa sinagoga, o wala usab siya makapagubot sa bisan kinsa nga mga tao. Apan miadto siya sa Jerusalem aron lugar sa paghatod sa hinabang alang sa mga gakalisdan nga mga Hudiyo didto. Mao kana ang iyang katuyuan mga igsoon. Maayo ba ang iyang katuyuan, di ba? Unya gipahayag ni Pablo nga adtong gipaatubang siya didto sa Sanhedrin, walay sala nga ilang nakita kaniya gawas sa iyang paglaom lugar mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay ug wala na ilain pa. Og nanalipod si Pablo nga wala gayud siya makapahugaw sa templo kay putli man sa dihang misulod siya sa templo. Sa ato pa natuman niya ang tanan nga mga patakaran sa balaod mahitungod sa pagsulod sa templo. Nakabalo man si Pablo ni ana. Edukado siya mahitungod ni ana ug mosubay gid siya ni ana nga patakaran o balaod sa templo. Og misulti pa si Pablo mga igsoon kang Gobernador Felix nga walay ebidensya nilang Ananias nga makasuporta sa ilang gipangsumbong batok kaniya. Wala gyud. Ug ang mga Hudiyo nga taga-Efeso, sila unta ang kinahanglan nga mag-atubang didto. Apan wala man sila mag-uban, busa dili sila mapangutan-an. Ug nahibalo kita sa miaging episode nga pulos pang politiko ang kalihukan sa gobernador. Halos pang politiko. Ug gapaniguro siya nga malipay ang mga tawo kaniya aron dili sila maghimog samok o gubot. Kay kun masamok ang area mga igsoon sa gi-assign sa Caesar sa maong gobernador, basin mapulihan siya og lahi nga gobernador. O basin gani silutan siya ni Caesar og kamatayon.
Busa ga paniguro pud ning gobernador mga igsuon nga dili magsamok ang ilaang mga area. Busa, human paminawa sa gobernador ang ipangsumbong nilang Ananias batok kang Pablo ug ang panalipod usab ni Pablo, igo lang niya gipuspon ang kaso ni Pablo ug misulti nga hukman niya ang maong gipangsumbong kun makaabot na si Komandante Lisias. Apan ang tinuod mga igsuon, daan man himbawan ni Gobernador Felix nga walay sala si Pablo. Kay gisulatan man siya ni Komandante Lisias ug pinaagi atong nga sulat ni Komandante Lisias na pamatud-an lugar nga walay sala si Pablo. Kay mismo si Komandante Lisias nasayod sa tanan. Busa ang gibuhat sa gobernador pangpolitiko ra ang iyang pagpospon sa kaso ni Pablo. Kay ang insakto untang buhaton sa gobernador mga igsoon, pinakasimpol. I-dismiss lang niya ang kaso ni Pablo. Pagkahuman ni Ana, iya dahing buhian si Pablo. Simple ra, di ba? Pero tungod kay politika man siya, mao'y makababag sa insakto unta niya nga buhaton. Pag uli nilang Ananias mga igsoon, gikan sa Cesarea, uli na sila sa Jerusalem. Miabot sa unahuna ni Gobernador Felix ug ni Drusilla nga iyang asawa nga maminaw sila sa wali ni Pablo. Og sa gawali pa si Pablo kanila mga igsoon mahitungod sa pagtuo kang Hesukristo, kaluwasan, sa pagkamatarong, sa pagpugong sa kaugalingon, sa paghukom sa Dios. Pagisgot ni Pablo niini, ang reaksyon nilang Felix, nahadlok sila mga igsoon. O gipapahawa nila si Pablo, kay gipalabi nila ang ilang sala kay sa kaluwasan, nga gaitunol unta ni Pablo ngadto kanila. Inunana nga klase si Gobernador Felix nga dili angay panag-ignan sa mga tao karon bisan sa tuwa, di ba? Ug mipadayon pa si Felix sa paglaom nga hatagan siya ni Pablo og salapi, kana ang usa nga tuyo lugar ni Gobernador Felix mga igsoon, nganong gaipatawag niya si Pablo o gawali si Pablo kanila kay para di ay nga muhatag si Pablo og kwarta o salapi, dayon makapagawas dayon niya si Pablo sa bilangguan. Apan wala hatagi ni Pablo si Felix og salapi, kay dili kini mo'y tuyo mga igsoon. Og nabilin si Pablo sa bilangguan sulod sa 2 ka tuig. Hangtod nga napulihan ang gobernador. Ug ang nakapuli kang Gobernador Felix, mao si Gobernador Festo. Bag-o kini nga gobernador mga igsoon. Karon, isgutan sa nato mga igsoon ang mahitungod sa bag-ong gobernador nga mao si Gobernador Festo kung unsa siya nga klase nga pagkatao ug unsa pud siya nga klase nga pagkagobernador. Si Gobernador Festo, maayo nga gobernador mga igsoon. Ug importante alang kaniya nga musubay ang mga tao sa balaod sa Roma. Strikto ni siya mahitungod sa balaod. Ug gusto giniya nga ang mga tao mutuman gid sa balaod. Ug mahitungod sa trabaho, abtik pud ni si Gobernador Festo sa trabaho niya mga igsoon. Kung buhaton karon, buhaton karon. Kung tapuson ang trabaho karon, tapuson ang trabaho karon. Kung ugma na trabahoon, ugma na ginatrabahoon. Ingon ana siya kamaabtikon sa iyang trabaho. Karon mga igsoon, si Pablo anaa na sa kamot ni Festo. Nga mao ang bag-ong gobernador ug nahimbawan nato ang kahimtang ni Pablo nga Israelita siya ug taas og rangko. Kay gani usa siya kaparisiyo sa una nga wala pa siya maluwas ug membro gani siya sa Sanhedrin. Taas gid siya grangko mga igsoon. Dili mabasta-basta si Pablo kay sa iyang pagkatao sa una tinahod gid siya nga tao. Apan bisan pa kon citizen si Pablo mga igsoon sa Israel, citizen usab siya sa Roma o Romanong lungsuranon si Pablo kay gikan lugar sa iyang pagkatao daan na siya Romanong lungsuranon. Kaya ang iyang ginikanan sad mga igsoon, mga Romanong lungsuranon usab. Basin gipalit nila kini ang ilaang pagka-Romanong lungsuranon o basin usab wala na nila gipalit.
O mahitungod sa kaso mga igsuon sa mga Romanong lungsuranon, kung naa sila'y kaso lugar, kung pananglitan husayon sila, apan diskumpiyado sila, kay wala sila mahatagig hustisya, mahimong magdiman sila nga didto mismo magdangop pang Caesar, didto lugar sa Roma. Katungod nila mga igsoon ang pagdiman kung unsa ang ilang gusto, basta kung di sila mainsaktuan sa maong husay. Ug walay si bisan kinsa nga makabuot ni ini, kay ila kanang katungod ug balaod pud na sa Roma. Magbasa kita sa nahitabo pag-abot na sa bag-ong gobernador. Diha sa mga buhat kapitulo 25 bersikulo 1 ngadto sa 12. Sa pag-abot na ni Festo sa iyang lalawigan, human sa tulo ka adlaw miadto siya sa Jerusalem gikan sa Cesarea. Sa ato pa, sa pag-abot ni Festo mga igsuon, didto sa Cesarea nga maoy puloy-anan sa gobernador o didto pod ang probinsya nga gi-assign sa Caesar kaniya nga maoy iyang dumalahon. Diha sa bersikulo 2, ug ang mga pangulong pari ug ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nagpahibalo kaniya batok kang Pablo. Ug sila mihangyo kaniya. Naghangyo nga unta iyang ipadala si Pablo ngadto sa Jerusalem. Naglaraw og usa ka pagpangatang aron mapatay nila siya diha sa dalan. Apan si Festo mitubag nga si Pablo gibilanggo didto sa Cesarea ug nga siya gayod nagunahuna sa pag-adto didto sa dili madugay. Siya miingon, "Busa, palugsunga didto ang inyong mga pangulo. Uban kanako ug kun aduna may sala kanang tawhana." Pasumbunga sila batok kaniya. Mga igsuon, bago pagani sa Gobernador Festo sa iyang paglingkod isip gobernador, diretso niya gitan-aw, gisurvey ang iyang area ug ang usang area nga iyang giadtuan mao ang Jerusalem. Karon kay kining mga kadagkuan nga mga Hudiyo, nakabalo sila nga moadto lugar ang gobernador. Og naghinam-hinam ni sila nga ilang masipsipan ang bag-ong gobernador nga kung hangyoon nila ang gobernador nga ipabalik si Pablo sa Jerusalem, mulampos gyud ang ang plano sa paglaraw kang Pablo nga mangatang diya sa dalan ug mapatay si Pablo. Apan sa pagangyo nila mga igsoon tungod kay gasubay si Gobernador Festo sa balaod, giignan niya sila nga didto man si Pablo gibilanggo sa Cesarea, busa didto gid sila magpasaka og sumbong, dili kay dito sa Jerusalem. Wala man dito si Pablo sa Jerusalem. Sa ato pa, wala giuyuna ni gobernador ang maong hangyo sa mga Hudiyo. Diha ta sa bersikulo 6, sa nakapabili na siya uban kanila sa dili mulabaw sa 80 ka adlaw, siya milugsong ngadto sa Cesarea. Og sa pagkasunod adlaw, siya milingkod sa lingkuranan sa hukmanan, og nagsugo nga ipakuha si Pablo. Og sa pag-abot na ni Pablo, ang mga Hudiyo nga gikan sa Jerusalem mialirong kaniya nga mipasaka batok kaniya sa daghang mga bugat nga sumbong nga dili nila mapamatud-an. Sa ato pa, diretso gilihok ni Gobernador Festo mga igsoon ang maong kaso. Paglabay sa pila ka adlaw, naglingkod siya sa iyang lingkuranan sa paghukom ug naapo didto ang mga Hudiyo nga gikan sa Jerusalem. Nagpasaka na dayon sila sumbong kang Pablo, mga bugat kuno nga sumbong apan sumala sa bersikulo nga atong gibasa, walay mga lig-ong mga ebidensya nga makapamatuod nga kanang ilang mga sumbong tinuod. Wala gyud mga igsoon. Bersikulo 8, ug sa iyang pagpanalipod si Pablo miingon, "Wala gayud ako makasala batok sa balaod sa mga Hudiyo o batok sa templo o batok kang Caesar." Sa gihapon gihatagan siya og panahon sa bag-ong gobernador nga makapanalipod sa iyang kaugalingon. Og si Pablo mga igsoon, wala na siya magdugay sa iya ang pagstorya diretso ra. Wala siya makasala sa balaod, sa mga Hudiyo, sa templo og kang Caesar, wala gid siya makasala niana. Bersikulo 9, apan si Festo nga nagtinguha sa pagpahimuot sa mga Hudiyo miingon kang Pablo, "Bot ba ikaw nga moadto sa Jerusalem? Aron adto ikaw hukmi bahin ni ining mga sumbong sa akong atubangan?" Apan si Pablo mitubag kaniya, "Ako aniya nagbarog sa atubangan sa hukmanan ni Caesar. Diin kinahanglang anhi ako hukman.
Ngadto sa mga Hudiyo, wala ako makabuhat og kalapasan, sumala sa imo nang himbaluan pag-ayo. Ana si Pablo kang gobernador nga nakabalo naman ka. Gobernador Festo, nga wa gid say nabuhat nga sala ba? Kay sa pagsugod ni Gobernador Festo, mga igsoon, siguro iyan na ninggi hikay ang kaso ni Pablo ug nakabalo na daan ni si gobernador. Bersikulo 11, apan kung nakasala man gani ako ug nakabuhat og bisan unsa nga angay sa kamatayon, dili ako mobalibad sa pagpakamatay. Apan kung wala may hinungdan kining ilang mga sumbong batok kanako, walay bisan kinsa nga makahimo sa pagtugyan kanako ngadto kanila. Mudangop ako kang Cesar. Kana ang gusto ni Pablo nga mahitabo, mga igsoon. Giprangka niya tubangan kang Gobernador Festo sa mga Hudiyo. Dili gusto ni Pablo na mobalik siya sa Jerusalem, kay nakabalo naman siya sa plano sa mga Hudiyo kaniya. Busa maisugon si Pablo nga nagsulti nga mudangop siya kang Cesar. Kay mauusab kini ang plano ni Hesus nga gipakasayod ni Hesus ngadto kaniya. Bersikulo 12. Unya si Festo, human makigsulti sa iyang mga magtatambag. Mga igsoon na ay magtatambag ni Gobernador Festo. Maayo kaayo ni nga gobernador. Kay nanginahanglan pa siya og mga magtatambag unsaon pagdumala sa iyang area, pagsulbad sa problema ug uban pa. Nagpasabot nga si Festo, wala magsalig sa iyang kaugalingon nga panguna-huna apan nangayo og mga opinyon o hunahuna sa uban. Mitubag dayon si Festo, kay midangop man ikaw kang Caesar ikaw muadto. Sa ato pa, abtik si Festo sa iyang pagkabag-o nga gobernador. Kay tulo pa gani kaadlaw gikan sa iyang pag-abot sa Cesarea ug sa iyang pagsugod sa pagkagobernador, mga igsoon, diretso siya mitunga sa Jerusalem aron sa pagsusi sa iyang mga sakop didto kung unsay kahimtang, unsay problema, unsay mga sulbaronon ug unsay angay niyang buhaton isip bag-ong gobernador. Gisusi lugar niya ang area dito sa Jerusalem. Karon, mga igsoon, pag-abot niya sa Jerusalem, nagpahibalo kaniya ang mga pangulong pari ug ang mga kadagkuan mahitungod kang Pablo. Og kini nga mga Hudiyo, mihangyo sila kang gobernador nga ipabalik si Pablo sa Jerusalem aron didto husayon ang iyang kaso. Apan ang tinuod nga tuyo nila at nga nila si Pablo, mga igsoon, sa dalan ug ila dayon nga patyon sa dili pa makaabot si Pablo didto sa Jerusalem. Wala gyapon mawala ang ilang daan nga plano, mga igsoon. Milabay na gani ang 2 ka tuig kapin sa pagkapulik kang Gobernador Felix ug ang bag-ong gobernador karon. Naagyapon, mga igsoon, sa mga unahuna sa mga Hudiyo ang ilang plano kang Pablo sa pagpatay. Wala gyapon mawala. Mga igsoon, daotan kining mga pangulo sa mga Hudiyo, di ba? Sobra gid sila kadaotan ug dili gyud ni dawatonon sa balaod. Ug ilabi na sa Ginoo. Ug ilabi na sa mga tao. Kay namakak sila ug nagbuhat sila og dulumtanan nga mga butang. Ila ganing patyon ang mga tao nga gakontra sa ilaa. Kadto nga mga tao nga ilang gipatay, walay pagani mga sala. Makauulaw gayud kaayo kini nga ilang gapangbuhaton, mga igsoon. Daotan kaayo. Dili nato paryasan. Apan si Gobernador Festo gasubay sa balaod. Busa gisultihan raniya ang mga Hudiyo nga kung adunay sala si Pablo kanila, kinahanglan nga maglugsong sila sa Cesarea ug didto sila magpasaka og sumbong batok kang Pablo. Didto man si Pablo gibilanggo ug mao gay nahitabo. Kay pagbalik ni Festo sa Cesarea, sa pagkasunod nga adlaw, milingkod siya sa lingkuranan sa hukmanan, o gipakuha dayon niya si Pablo gikan sa bilangguan, ug ang mga Hudiyo nga gikan sa Jerusalem, mga igsuon. Pag-abot ni Pablo dito sa hukmanan, mialirong dayon sila kaniya, ug mipasaka dayon sila og sumbong batok kang Pablo, mga igsuon, sa bugat kaayo ni nga mga sumbong nga dili ganit nila mapamatud-an. Siguro nga adtong higayuna, mga igsoon, sa dihang mialirong ang mga Hudiyo diha kang Pablo, makahadlok gid kaayo kini nga kahimtan ni Pablo. Apan si Pablo nagmaisugon, nagbarog, nagsalig diha kang Hesus Kristo.
Apan sa pagpanalipod ni Pablo, miingon siya nga wala siya nakasala o makasala batok sa balaod sa mga Hudiyo o batok sa templo o batok kang Caesar. Bisan gamay, wala gayud siya'y nabuhat nga sala. Apan aron malipay mga igsoon ang mga Hudiyo ang gibuhat ni Festo, gipangutanan niya si Pablo kung musugot ba siya nga mubalik sa Jerusalem si Pablo ug didto husayon. Sa ato pagapagawa si Festo sa desisyon mga igsoon. Si Pablo ang iyang gipadesisyon kung unsa ang iya ang gusto. Apan nakabalo si Pablo nga paagi ra kini sa mga Hudiyo aron ilang mapatay sa dalan. Ug sa dihang nasabot ni Pablo mga igsoon nga wala siya'y malaom nga hustisya gikan adtong husay. Sa magyapon sa pagpaatubang niya kang Gobernador Felix, wa gyapoy hustisya. Kang Gobernador Festo nga bag-o, wa gyapoy hustisya, ug gyapon ang pagpaniid ni Pablo. Iyang gigamit ang iyang katungod sa pagkaromano. Ug midangop dayon si Pablo mga igsoon didto kang Caesar. Ingon ana ka maalamon si Pablo. Pinagira pod sa giya sa Ginoo kaniya. Og nakasugot ra si Gobernador Festo mga igsoon niining gisulti ni Pablo kay dili gid niya mabalibaran mga igsoon si Pablo. Kay mauman kini ang balaod sa mga Romano. Busa miingon si Festo nga matuman ang gusto ni Pablo og madala siya didto sa Roma aron didto siya makaatubang kang Caesar. Dili ba gisultihan daan ni Hesus si Pablo nga makasistigos para kaniya didto sa Roma? Kung nakahinumdum kita sa atong gitun-an sa miagi nga pagtuon nato. Og pinaagi niini nga pagdangop ni Pablo mga igsuon kang Caesar, matuman lagi ang gisulti ni Hesus kaniya. Og kung atong sabton usab mga igsuon, daan nakabalo si Pablo sa maong plano. Pinaagi sa pagsulti ni Hesus kaniya nga makasaksi siya didto sa Roma. Og kada makaatubang si Pablo sa mga gobernador, makahibalo pud siya kung unsa ang angay niyang isulti. Kay nakabalo man siya kung unsa ang plano sa Ginoo. Kay gisultian man siya sa Ginoo. Busa dili na malisdan si Pablo mga igsuon sa pagsulti kung unsa ang angay niyang isulti. Sa sunod nga mga bersikulo mga igsuon nga atong pagabasahon karon, naay hisgutan nga mga tawo nga mao si Hari Agripa ug ang iya ang asawa nga si Bernice. Si Hari Agripa mga igsuon, anak kini ni Hari Herodes ug igsuon na niya ang iyang asawa. Hala. Ang ngalan sa iyang asawa mao si Bernice. Sa ato pa, pareha sila og amahan. Hilas kaayo ilang gibuhat mga igsuon kay nag-asawa sila nga igsuon sila sa amahan. Bisan pa niini nagminyo lugar sila. Si Hari Agripa ug si Bernice mga igsuon mga Hudiyo man sila. Busa sinati kaayo sila sa tanang kalihukan sa mga Hudiyo. Apan si Gobernador Festo langyaw man ug wala kaayo siya'y kasayuran mahitungod sa mga Hudiyo ug bag-o pa siya nakaabot pod sa Israel. Dili lugar siya mga igsoon taga-Israel si Gobernador Festo. Busa nangutana si Festo kanilang Hari Agripa mahitungod sa kaso ni Pablo. Kay basin usa-usab nga makatabang silang Hari Agripa kang Gobernador Festo sa pagsusi sa kaso ni Pablo. Magbasa kita diya sa mga buhat, Kapitulo 25, versikulo 13 ngadto sa 27. Unya, sa paglabay na sa pipila ka adlaw, si Hari Agripa nga hari og si Bernice miabot sa Cesarea aron sa pagyukbo kang Festo. Samtang nagpabilin sila didto, sulod sa daghang mga adlaw, gibutyag ni Festo ang kaso ni Pablo sa atubangan sa hari nga nag-ingon. Ani ay usa ka tawo dinhi nga gibiyaang binilanggo ni Felix. Og samtang didto ako sa Jerusalem, ang mga pangulong pari ug mga kadagkuan sa mga Hudiyo mihatag kanako og kasayuran mahitungod kaniya og naghangyo og hukom batok kaniya. Gisaysay ni Gobernador Festo mga igsuon ngadto kang Hari Agripa kauban siyang asawa ang mahitungod sa kaso ni Pablo. Kay ang tuyo ni Gobernador para lugar nga makatabang silang Hari Agripa sa pagsusi mahitungod niini nga kaso. Bersikulo 16. Gitubag nako sila nga dili batasan sa mga Romanhon
ang pagtugyan kang bisan kinsa aron silutan samtang ang sinumbong wala pa ikapaatubang sa mga magsusumbong ug wala pa kahatagi og higayon sa pagpanalipod sa iyang kaugalingon mahitungod sa sumbong nga gipasaka batok kaniya. Busa, sa nagkatigom na sila dinhi, wala ako maglangan. Hinuon sa pagkasunod adlaw, milingkod ako sa hukmanan ug nagsugo nga dadon sa sulod ang maong tao. Sa dihang mitindog ang iyang mga magsusumbong, wala sila'y gikasumbong batok kaniya nga daotan sumala sa akong gidahom. Bisan si Gobernador Festo mga igsuon nakapamatuod nga pinaagi sa iyang pag-usisa sa pag-usay niya sa kaso ni Pablo, wala gyapon siya nakita nga sala ni Pablo. Kay gadahom si Festo nga pinaagi niining mga sumbong sa mga Hudiyo, mapamatud-an nga si Pablo salaan. Pero mismo siya makasistigos nga wala gyud sala si Pablo. Bersikulo 19. Aduna hinuon sila mga punto sa pakiglalis batok kaniya mahitungod sa ilang kaugalingong patuo-tuo ug mahitungod sa usa ka Hesus nga patay na. Apan gipatuo ni Pablo nga buhi. Og kay nalibog naman ako kung unsaon sa pag-usisa kining mga butanga, nangutaan ako kung buot ba siya nga muadto sa Jerusalem ug didto hukman mahitungod niining mga butanga. Apan sa dihang mihangyo si Pablo nga magpabilin siya nga binilanggo alang sa paghukom sa emperador, kang Caesar. Nagsugo ako nga bantayan siya hangtod nga ikapadala nako siya ngadto kang Caesar. Og si Agripa miingon kang Festo, buot akong mamati ni ining tawhana. Sa ato pa gusto kaayo si Festo mga igsuon mamati mahitungod kang Pablo. Interesado siya nga maminaw kung unsa ang isulti ni Pablo. Kay sumala sa saysay ni Gobernador Festo, makapa-interes kaayo para kang Hari Agripa. Og si Gobernador mitubag, ugma, makapamati ikaw kaniya. Busa sa pagkaugma, si Agripa og si Bernace miabot uban sa dakong pasundayag og misulod sila sa dapit nga tigumanan. Kinuyugan sa mga pangulo sa kasundaluhan ug mga kadagkuan sa syudad. Ug tuman sa sugo ni Festo, gidala sa sulod si Pablo. Ug si Festo miingon, Hari Agripa, ug kamong tanan nga ania dinhi uban kanamo. Nakita ninyo kining tawhana nga mahitungod. Kaniya ang tibuok panon sa mga Hudiyo naghangyo kanako didto sa Jerusalem ug dinhi usab. Nagsinggit nga kinahanglan dili siya tugutan nga mabuhi pa. Apan akong nakita nga wala siya'y nabuhat nga takos sa kamatayon ug kay siya midangop man sa emperador, ako nakahukom nga ipadala nako siya. Apan kay wala ako'y bisan unsa nga ikasulat sa akong labaw, kang Caesar lugar, mahitungod kang Pablo, busa gidala nako siya sa inyong atubangan ilabi na gayud kanimo, Hari Agripa. Aron nga human nato siya masukit-sukit, aduna na ako'y ikasulat. Kay alang kanako, daw dili makatarunganon ang pagpadala og binilanggo nga walay sumbong nga gipasaka batok kaniya. Nalibog yun si Festo mga igsoon kung unsa ang iyang isulat mahitungod sa kaso ni Pablo nga ipadala ngadto kang Caesar. Alang sa dugang pagsabot, sumala sa atong gibasa, nakaadto silang Hari Agripa kang Gobernador Festo mga igsoon ug gibutyag ni Festo ang mahitungod sa kaso ni Pablo. Gisulti ni Festo nga nangayo ang mga Hudiyo kaniya og hukom batok lugar kang Pablo nga buot nga pasabot nga gusto nilang hukman si Pablo mga igsoon og kamatayon. Apan mitubag si Festo kanila nga dili batasan sa mga Romano nga itugyan ang bisan kinsa aron silutan samtang wala pa kini ikapaatubang ang sinumbong ug ang mga magsusumbong. Busa miadto ang mga Hudiyo sa Cesarea mga igsuon ug mipasaka dayon og mga sumbong. Og giigna ni Festo silang Agripa nga wala may bugat nga mga sala nga gisumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Wala gyud. Gawas lamang sa nalalisan nila nga ginganlag Hesus nga patay na kuno apan sumala sa gisulti ni Pablo buhi kini. Ang pagtuo sa tanang mga naluwas mga igsoon nga buhi si Hesus, bisan ako, nagtuo ko nga si Hesus,
namatay apan na buhi sa tulo ka adlaw, nabanhaw ba? Kini mga igsuon nga pagtuos sa mga naluwas, nakapasuko pag-ayo sa mga Hudiyo. Kay nga naman, kay sila baya ang nagpapatay kang Hesus apan gibanhaw sa Dios. Insulto kini alang kanila. Ug nasuko pag-ayo ang mga Hudiyo nga gaiwaliha kini sa mga magtotoo nga nabanhaw si Hesus Kristo gikan sa mga patay. Unya, giigna ni Festo silang Agripa nga tungod kay nalibog na siya kung unsaon niya pag-usisa ni ining mga butanga, kay wala siya kahibalo mahitungod kang Hesus. Mihangyo siya kang Pablo nga didto na lang usayon sa Jerusalem. Apan ang reaksyon ni Pablo ni ini mga igsoon sumala sa atong nahimbawaan kaganina. Misupak si Pablo ug midangop siya kang Caesar. Pagkadungog ni Hari Agripa ni ining tanan, giignan niya si Festo nga gusto siyang mamati kang Pablo. Busa, misugot si Festo mga igsoon ug miingon siya nga ugma-ugma na makadungogid ka kang Pablo, Hari Agripa. Busa, sa pagkaugma lagi, misulod silang Hari Agripa sa hukmanan uban sa dakong pasundayag. Kinuyugan sa mga pangulo sa kasundaluhan ug sa mga kadagkuan sa Cesarea. O gipaatubang ni Festo si Pablo kanila. Unya, si Festo mo'y unang misulti. Ug iyang gipaila si Pablo ngadto kang Hari Agripa ug sa mga kadagkuan nga mao si Pablo ang gisinggit sa mga Hudiyo nga dili siya tugutan nga mabuhi pa. Ug iya pa silang giignan nga midangop si Pablo sa emperador aron didto husayon sa Roma. Apan ang problema ni Festo mga igsoon, kung iyang ipadala si Pablo didto sa Roma, unsa ka ang iyang ikasulat kang Caesar nga sala ni Pablo? Kay wala man siya nakita nga sala ni Pablo, busa nakahatag kiniglibog kang Gobernador Festo. Busa ang katuyuan mga igsoon, buot ni Festo nga human masukit-sukit nilang Hari Agripa, aduna na siya'y ikasulat. So makatabang lugar si Hari Agripa kung unsa ang isulat ni Gobernador Festo may tungod sa kaso ni Pablo. Mga igsoon, diri ra sa takutob ug sunod nga episode atong mahimbawan kung unsay gisulti ni Pablo sa ilang Hari Agripa. Apan sa dili pa kita magtapos sa atong gitun-an karon, nasa kita isgutan mga igsoon. Dili ba gihusay si Pablo ni Komandante Lisias? Ikaduha, gihusay usab siya sa Sanhedrin. Ikatulo, gihusay siya ni Gobernador Felix. Ikaupat, gihusay siya ni Gobernador Festo. Ug karon mga igsoon, gatubang pagid siya kanilang Hari Agripa. Apan bisan pa niining daggang paghusay mga igsoon kang Pablo, walay nakita nga sala sa iyaha. Bisan isa, wala yun. Mismo ang mga gobernador na gani ang pakasulti nga wala siya sala. Sa ato pa, bakak o kulurom ang ipangsumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo, kanang kamatuuran. Kay ilarang tuyo mga igsuon, mao ang pagpapatay kaniya bisan wala siya sala. Kay gawali si Pablo, nga buhi si Hesus, kay gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Apan si Pablo mga igsoon, nagpadayon na siya sa pagpaubos sa iyang kaugalingon o gibarugan niya ang tanang tudlo sa Dios. Nagtindog siya sa tudlo sa Ginoo, maisugon nga nagbarog sa kamatuoran uban sa dakong pagpaubos ug wala niya dagmali ang iyang testigos at tubangan sa mga naghusay kaniya. Wala siya marubildi, wala niya basula ang Dios. Wala niya gibalusan og dautan ang nagbuhat kaniyag dautan. Bisan kung dautan ang ilang mga gabuhaton kaniya. Misalig ra si Pablo sa Dios mga igsoon taliwala sa tanang dautan nga gabuhaton sa mga Hudiyo kaniya. Nagsalig. Salig lang yun. Mga igsoon, panig-ingnan kini alang kanato. Kay basin usab kung moabot ang panahon nga dadon kita sa hukmanan tungod sa atong pagtuo nga nabanhaw si Hesus gikan sa mga patay. Ug kung mahitabo kini,
diha sa iglesia, sa personal o individual nga mga tumutuo, kanako o diha kanimo. Kinahanglan nga mag-relax ra kita mga igsuon ug musalig diha kang Hesus kay hatagan kita niyag kaalam aron makatubag kita og insakto. Mga igsuon, kung hag-as kita pakasad-on sama sa nahitabo kang Pablo, tabangan gayud kita ni Hesus. Mabasa nato na sa Lucas kapitulo 12, bersikulo 11 ngadto sa 12, nga nagsulti si Hesus nga dili kita angay nga mabalaka sa kung unsa ang atong isulti at tubangan ni bisan kinsa nga hukmanan o tao. Kay nag-ingon si Hesus nga hatagan kita niya og kaalam kung unsa ang angay natong isulti. Ang atong homework niining simanaha mga igsoon, palihog nga i-practice ginato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo o namagitay bakante sa gabi human sa panihapon. Mas maayo gid mga igsoon nga diha sa pinamilya atong ma-practice ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Palihog mga igsoon, basahan ninyo kini sa pinamilya niining simanaha ang mga buhat kapitulo 25 bersikulo 1 ngadto sa 27 ug ang ikaduha mubura ni siya Lucas kapitulo 12 bersikulo 11 ngadto sa 12. Salamat kaayo sa atong pagpaminaw ug hangtod sa sunod, maayong adlaw ug dalaygon ng Dios.